Apa na napanam? Sino ka? Ni. Tagalog pa. Ano balik ka Tagalogan? Manong ko na maluko. Dut. Talaga nga siguro oras ko makaparidap. Na nga barbaran. Pagkanyayo nga kalding, nasulod kayo manan. Sumsyak, oras pangal tao ko. Nakikde. Tarigurigat ko. Kulak ta. Pwede tanggal daw. Yung lalaingin yung artaga na ka. Na. Tatlo daw lang pa. Kinabang ko. Bambandog ka na kayo. Nice. Ayan. Pinapututin. Sabi ng topi di. Aganak na di na uras. Magkatan. Whoops. Ay, apo. Yung mga ngerti pangal daw kun. Magkanyang ta sigurado kan. Punta. Maturo ka man langin. Uraw ang kinaanin. Turog kun tibisin kon. Ha? Sibiyong? Ha? Paturog na langin eh. Oh, Mang Kevin. Ako magtisitain. Iturog ko na. Lumisin ko. Ya. Wag kanyang sulog na sulog kalata niya. Naya. Ray katak-takari ka karod ka. Tagari ka sibyo ka na maturog ka niya. Kagilngiwa niya. Na? Ya? Guwapo ko na muna yun. Wow. Guwapo tatuwa niya. Ay, apo. Stay latan, di biyagin. Lumapisin ka si Byong. Iturog. Tao mo ti. Lamutin. Ya? Yan. Ang mga ruta, iturog ko pa si Byong. Basta kamitin. Sus, apo. Papanam, dadilugan eh. Apo na yun. Gure, dalugan. Awa, anong dito yung bingin? Naperdikan guys ini. Naperdikan. Una yun. Una yun.
Kanahin ko nga matagtaginap ni Justin niya. Yung pasti bye-bye yun. Nih, siya data. Wala. Ito ako. Tao, nakita. Manong, abay, yung problema. Nih, selam amuk sih ka. Wow, bakay. Selam amuk ka ito ya. Hay. Sini, si kata. Sini. Just ni dati na bayag na biru-biru ko nin. Pasok. Alay, ninyo. Uy, Megan, agawitan. Ha? Biru-biru ko na ka ni mamang mo. Ay. Apa na napanam? Sino ka? Nih, Tagalog pa. Nagbalik ka Tagalogan. Oh, oh. Intan, Intan. Oh. Megan, Megan. Just ni. Just ni. Madiyo talaga nga. Madi. Shout out ang tagilubing na yun. Te pantalan. Hey, shout out kayo. Kuya, ito na yan.